Hilabihan nga pasalamat ni Misamis Occidental Governor Philip Tan sa luwas nga pagpauli sa 8 ka mga overseas Filipino workers ug locally stranded individuals tungod sa tabang ni Governor Bambi Imano ug Provincial Task Force for COVID-19 Chief Dr. Jerry Kalingasan. Hunyo 10, 2020, Miyerkules sa gabi, sa iyang Facebook post, nagpasalamat kini tungod sa 8 ka mga OFWs ug LSI na lumulupyo sa Misamis Occidental, diin natabangan sa pangagamhanang lokal sa Misamis Oriental, ubos sa Administrasyong Governor Bambi Imano, ug Provincial Task Force Chief Dr. Kalingasan ug Spokesperson Attorney Saklot. Haing libre silang gi-accommodate overnight stay sa usa ka hotel sa Dakbayan sa Cagayan de Oro, tungod kay dugay silang nakuha sa ilang local government unit. Governor Tan, nagpasalamat siya through his Facebook post na na-adapt sa MISOR so far 8 kabuok taga Misamis Occidental. No? Since that time, nagpapauli og mga OFWs and LSIs and temporarily house sila sa usa ka hotel diri sa Cagayan de Oro City, and then paano dayon na sila sa ilang mga respective LGUs or the provincial government itself. Ubos usab sa amahan sa lalawigan through Attorney Saklot, may komento usab sa iyang post, I quote, "It's Governor Bambi Imano's pleasure, Gov. Philip, to be of service to our fellow Misamisnon." Ingon pa ni Governor Tan, basta parehong taga Misamisnon matinabangon. Gani dagan usab ang midayeg kang Imano nga mga taga Misamis Occidental tungod sa gipakita ni ining serbisyong walay piliay. Namo yung mga LSIs and OFWs nga dili diretso makuha sa ilang mga LGUs. So like yesterday, ang MISOC nag-request ang ilang humanitarian cluster through their provincial tourism office na kung pwede ma-adapt sa MISOR ang ilang mga returning residents kay the following day pa nila makuha ang ilang kana sila. So what we did is we have been doing this actually together with Dr. Jerry Kalingasan. Numerous people na ang natabangan, no? But this is the first time that a local government unit has acknowledged the help extended by the provincial government of Misamis Oriental. Subay pa ni Attorney Saklot, lakip kayod sa marching order ni Governor Bambi Imano nga tabangan ang nanginahanglan hangtod sa makaya. Mauna lamang personal gayod gitutukan ni Attorney Saklot ug Dr. Kalingasan kauban ang matag LGU aron walay mapihig. Ako si Lambo Ethel Ipanag, alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.